Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Tomas, usa ka apostoles. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 20, bersikulo 24 ngadto sa 29. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa 12 ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa isuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo, si Tomas miingon kanila. Gawas kun makita ko og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Uman mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na." Pagduha-duha si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mulahan kantong mutuo bisan wala makakita kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahum labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among tinuyanan, among nasod. Himuha nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo, sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug pinuy-anan nga naaunta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus,
among giampo diha sa tumang pagiguma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.